Hello, best friend, kamusta? Manglaag sa ta karon, friend. Nagbiyahe diay mi padulong mi sa Tagum og dinhi mi nangagi sa Coastal Road dinhi sa Davao. Og basta biyahe na gani, friend, mao pud ni akong best friend karon. Di jud ni malikayan basta kuan sirado gani ang sakyanan. Oh, mao jud ni ako ang kalaban. Ug ang kining manghod naliwat sa ako intawon. Oh, maayo na lang pud ning magulang kay wala na liwat sa akoa. Pa-chill-chill ra na siya basta biyahe na gani. Ug nisalop ng adlaw, friend, pag abot na mo sa Tagum, oh, dinhi na nagbaklay-baklay na ko diri, nagpa-video ko sa akong anak magulang. Hapit ra mi diri kadiyot, friend, para makita namo sa personal ning ilahang giant Christmas tree dinhi sa Tagum ba. Pasensyahin lang ninyo ni akong blurred nga video, friend, kaya ang atong kamera napahanap man gani na unsa man gani ay na. Ang importante ani maka-video ra ta dirian. Ug karon ra ta kabalik ani nga atong vlog, friend, kay wala naman kayo tay ganap sa atong kinabuhi gud karong panahona, napundo naman tag balay ani. 2 ka bulan na jud in town. Saon man nato ni nga atong gitrabahoan ni kalit ra magkalami. Ah, mahimo ani mao na ni atong kuan dangatan. Maong karon ra pud ta kabalik kay nakagawas man ta sa balay. Nyay, agi na lang natog kanta ni atong kaagi ron, friend. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Himig ng Pasko'y laganap, mayroong sigla ang lahat. Walang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Himig ng Pasko'y umiiral. Namamasko po!